Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Atong iampo ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan ug ang kaayuhan sa tanang mga masakiton, labi na gyud ang masakiton sa ilang mga kalag. Ato sang pasalamatan ug iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagsigig palit aning atong mga slots aron mahimong malampuson ang atong mga proyekto nga hatagan sa sila sa Ginoo sa hingpit nga kaayuhan sa ilang mga balatian ug kaayuhan sa ilang lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong nimong gugma, lig-una kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ni anak kaadlaw sa pagawas ni Jeroboam sa Jerusalem, ang propeta nga si Ahias nga taga Silo gikasugat niya diha sa dalan. Si Ahias nagsulob og bag-ong pisti ug sila rang duha ang diha sa kapatagan. Unya gigisi-gisi ni Ahias sa napulog duha ka bahin ang bag-ong pisti nga iyang gisulob. Ug giingnan niya si Jeroboam, dad-a ang napulo ka bahin kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga hapit na niya langkaton ang gingharian gikan sa kamot ni Solomon ug ihatag niya kanimo ang napulo ka banay sa Israel. Apan usa ka banay mahibilin kang Solomon tungod sa iyang alagad nga si David ug tungod sa Jerusalem, ang syudad nga iyang gipili gikan sa napulog duha ka banay sa Israel. Busa mialsa ang Israel batok sa panimalay ni David, sukad ni adtong panahona. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong
akong tingog. Dili kamo maghupot og laing Dios diha kaninyo. Ni magsimba kamo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo mao ang inyong Dios, nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Apan ang akong lungsod wala mamati sa akong tingog. Ug ang Israel wala mutahod kanako. Busa gipasagdan ko sila sa katig-a sa ilang mga kasing-kasing. Nagalakaw sila subay sa ilang kaugalingong mga tambag. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Sa walay dugay, pakamangon ko ang ilang kaaway. Batok sa ilang mga kaatbang, ibakyaw ko ang akong kamot. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaingon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, o Ginoo. Unya, mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tao. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tao ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tao. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya ug miingon sa tao, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. O gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa, apan hilabihan hinuon nilang panugilon
niini. Og natingala pag-ayo ang tanan, og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog, og ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Pila ka buok bungol ang miduol ni Hesus. Sa atong Ebanghelyo karon ba pila ka buok bungol ang niduol ni Hesus? Usa o daghan? Usa ra oy na gibutang dire, usa ka tawo bungol ug amang wagid mo naminaw. Mga bungol gid mo no. Physically nga bungol ug amang usa ra ka buok, pero daghan ang mga bungol sa ilang kasing-kasing og huna-huna. Kay pag-ingon ni Hesus, ayaw mog panabi niini, purti manoon nilang panabi, pasabot wa sila naminaw ni Hesus. Lingay mong tupad, ing nakusog ba kang maminaw ni Hesus o bungol ka? Ay namanggoy duha ka klase sa bungol, na ay bungol gyud nga masakiton, naasay nagpabungol-bungol, naasay amang nga amang gyud, naasay nagpaamang-amang. Nya kining nagpabungol-bungol bisag makadungog o kining nagpaamang-amang bisag makasulti, dili na way gahom ang Ginoo sa pag-ayo ana. Wa gi gahom. Ingon man gyud, nothing is impossible with God, pero ang imposible sa Ginoo kana gyung iyang usbon ang atong desisyon. Kung desisyon gina nimong di ka maminaw, di gyud ka pugson sa Ginoo. Bisag magsigi pa kag simba, bisag magsigi pa kag misa, bisag magluhod pa kag ikaspultahan nga ripadong sa tubangan, basta desisyon gina nimong magpabungol-bungol, bungol gyud ka. Mao na siya. Mao na unsa may importante kani gyung hikap ni Hesus, touch of Jesus. Magpahikap ta ni Hesus. Mao na dire iyang gihikap ang dunggan ug ang dila. The touch of Jesus heals every sickness and infirmity, or every sickness and infirmity. Basta magpahikap ta. Sige, lingay mong tupad ing na magpahikap kang Jesus. Sige, magpahikap ka. Kinsa dinhi ang gusto hikapon ni Jesus ta sa ngamot. Sige, atong soya na. Sa unang pagbasa, si Solomon, sa gahapon na pagbasa, continuation man kaduha siya bisitahan sa Ginoo o gihangyo nga dili na siya magsimbag mga Diyos-Diyos. Apan si Solomon nagpagahi siyang ulo, ni padayon gid siya simbag mga Diyos-Diyos. Mao na nga sa atong unang pagbasa karon, giingnan na ni propeta Ahiyas ang kadtong si Jeroboam o sa tingali ni sa iyang mga sumusunod nga ang kuna ang napo kabahin kay hapit na langkaton ang gingharian ni Solomon. Nagpagahi mas ulo bisag gipakitaan sa Ginoo kay gusto gyud ni Solomon ang iyang gusto mo'y matuman. Sige, kamong niisas kamot og hikapon ros ni Jesus ang inyong kasing-kasing og hunahuna
nga ipabaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ipalit ninyo og slat. Musugot mo, kinsay musugot, asa ka mo? Ang niisa ang wa say katigayunan, no? Panabla man ang inyo. Oy, oy, natanawa. Ayaw lang, Lord, oy. Ayaw lang na, Lord. O, di ba? Mo naman tan. Kay inighikap sa Ginoo, iya kang ayuhon. Ayuhon niya ang atong mga attachments. Iya na nang wag tangon. Kay sakit ba yan na? Illness ba yan ng attachments? Illness. Kanang attach kay kas imong bana, attach kay kas imong asawa, sa imong anak. Di nakaganahan maminaw Ginoo eh. Oh, kung attach kay ka, di ka ganahan maminaw Ginoo. Labi naghunghong nimong Ginoo, pasaylo alam na imong bana, bisag na ngabit, bana bayan na nimong, divorce. Nagyo ka. Di na madaoy. Ayaw lagi. Pasaylo alam nagkapituan, di ko. Di ba? Uy. Gisayon na lang mong magpahikap tas Ginoo. Inighikap sa Ginoo sa atong kasing-kasing o gunahuna o sa atong lawas, himuo na niya nga maliwat niya. Maliwat ta niya. Pareha ba na mga mekaniko, panalitan, mekanikos Toyota, o hikapo na nilang imong sakyanan, himuo na nilang Toyota car. Mo na, kung doon na gani kay sakyanan nga Ford, ayaw dadaan nga tos Toyota. Nga naman, inighikap nila ana, ilan ang himuong Toyota? So magdaga na imong sakyanan, mura nag-Toyota, di na Ford. Kaya nga naman, Toyota man sila. Pero ganha ka magpahikap sa yawa, sa imong kasing-kasing o hunahuna, himuon sa kasyawa nga yawa. Maunang kusog na kay kang mupaghot, kusog na kay kang masuko, masinaho na kay kastanan, malaw-ayo na kaayo, daw na kay kastanan, imbis sa una, manggihatagon ka, gipahikap man imo siyawa ang imong kasing-kasing. Pero ang Ginoo imong pahikapon, maliwat sa kas Ginoo. Gilinga imong tupad be. Yung na gusto kang maliwat sa Ginoo. Ano? Sige. Sus, og ang tanan pang nanimba, ang tanang Katolikos tibok kalibutan, og nangandoy pang maliwat sa Ginoo, wa tay gubot karon oy, wa say gubat. Mo, way nagkalisod. Siyunan ka ng mga 1.5 billion taka Katolikos tibok kalibutan. Mother Teresa of Calcutta gani, St. Francis of Assisi, pila ra to sila kabuok, sila si St. John Bosco o uban pa, St. Vincent de Paul, San Roque, purti manganing daghana sa mga tao nga ilang natagaag kaayuhan, nga pila ra gito sila kabuok, maiha pras tudlo. Di ba? Pila kabuok tao ang natabangan ni Mother Teresa of Calcutta. Daghan. Pero kita mga Katoliko, iwakli ang kamot sa Ginoo. Inighikap sa kamot sa Ginoo, iwakli. Nang litan, ikagabi mo hikap imong bana. Unsa man ang kamuta sa Ginoo o sa imong bana? Asawa. Bana? Uy, sa Ginoo na. Nga naman. Mao man na ang presensya sa Ginoo ang bana. Nagi-specify man gyud na diha sa Ephesians chapter 5 na, Colossians chapter 3 ba to. Niingon, mga asawa, sunda ang inyong bana sa tanang higayon, sama nga ang simbahan nagsunod ni Kristo. Kay ang bana maoy pangulo sa simbahan o sa pamilya. Nya, sundon kuno nimo imong bana sama nga nagsunod kas Ginoo. O, di ba? Ighikap sa bana may ondayon ka. Yan ang kamot sa Ginoo ay. So good na yun ka. Di ba? Oh, imo mang iwakli kay ang yawa, mangwakli mo na Ginoo, moingon mo nang yawa ay pahikap ana. Hasol.
Hasol. Away dayon, bungkag dayong pamilya. Di ba? Mao na unsa may paagis Ginoo sa paghikap nato. Dili ka nang hikap gyud nga aktwal. Ang unang ihikap sa Ginoo nato mao ang iyang mga pulong. Maunay mo paabli sa atong dunggan o sa atong bakba ang pulong sa Ginoo. Maunay makapalihok sa atong mga kamot o mga tiil sa Diyos nun nga paglihok. Basta atong tugutan nga ang pulong sa Ginoo ba mo sud sa atong kasing-kasing o hunahuna. Mao kina importante ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang buhat sa Ginoo. Ang buhat sa Ginoo makapatouch gina nato, prago na nang ako ngadto ko sa Gasas Gugma. Sa una magbisahan ko dito, nagtigom ang mga madre ni Mother Teresa og mga rugby boys, rugby girls, ilang tigomon nya. Ingon sila, Pader, magmisa. Inigmisa nako, kadaghanan di maminaw, yabag kay mga otok. Nya inighuman na magmisa, dadon day nila ngadto sa atong ilang kiosko, ila day yung pakanon. Nya padua-dungaon nila. Ako nga nagtan-aw nga gitigom nila ang mga adik, mga batanon, mga batang adik, naara nagpuyo sa mga kilid-kilid. Na-touch ko buhat man as Ginoo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Di ba? Nganong nangatog man mo? Di, wa mo matouch anak. Hardened heart kita usahay. Ano? Mingon ka, Mother Teresa lang to. Ako tug lang ko. Di ko hassle lang. Di sa ka ma-inspired nga mukuha sa kag usa ka adik dadon nimo sa inyong balay. Ha? Wa ka ma-attracted na tinuod no o magdasa kog usa ka adik sa amo no o mga duha ka buok akong pakanon ana. Nangatog lang. Wa matouch mo buhat sa Ginoo. Nasay mga madre nga nagtigom og mga gahimo og welcome house para na mga prostitutes nga nang nagtindas ilang lawas dihas kadalanan kada gabi. Maluya man na sila ini kabuntag. Gi-welcome sad sa mga madre. Nasa sila balay nga adto lang matog, adto mukaon, adto maligo. Ikagabi na sad balik na pud sila sa karsada. Wa gyud ingnas mga madre nga hunong mo. Pero dunay magrosary sila ikalas 3 na asay ipaambit nga mga pulong sa Ginoo. Giimbitar ko several times nga muadto aron muhatag og paambit. Ang uban maglingog-lingog ana, ang uban muhilak. Pero hindi kagabi balik lang gyapon ngadto. Na-touch po ko ana gyapon. Kataas sa pailom sa mga madre nga nidawat aning niya usa ka tawo, nakasabot kay sila aning usa ka tawo, usa ka babae nga naghimo og buhat nga salawayon apan mauni ang iyang gitawag og coping or survival action or action for survival aron mabuhi. Pero doon nagiuban nga ning biya gyud, ning biya ila sandadon ngadto sa ilang balay formation house adto didto tagaan og mga healing, medical og spiritual. Gidana sa ko ngadto sa mga madre, hatag sa ko didto talk ana. Muhago ka ng buhata, lisod Pero nga naman kay ang mga madre gihikap tong ilang kasing-kasing sa Ginoo nga whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Muna, ug na ganitay problema, ingna dayong Ginoo, Lord, hikapa ang akong kasing-kasing. Hikapa ang akong hunahuna. Kahibaw ko nga ang imong touch, ang imong hikap can change everything. Maka bag-o ba?
Dinibitas ato, daghan kayong gipanghikap sa Ginoo ang kasing-kasing o hunahuna, namalit gyud slots. Pero naa sa sigig simba, wa gyud bisag unsa og hikap sa Ginoo, wa gyud mausab kay nga naman pusong bato, no? Pusong bato. Pila na may gihikap sa Ginoo nga kasing-kasing og namalit og slots. Uminto nagjutay. Ang atong Healing Joy of Santo Niño, HGSN, naabot na 23,874 atong halin, na apay 1,126 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ato ning hotdog palit, Bernice Maron, Sabado, labing dugay, Domingo, hotdog ni natog palit ha, HGSN. Kaya ato naman yung nagamit, mo-refund lang tagamay sa atong nagasto. So, 1,126 na ni, katag 100 pesos, gamay na lang kayo. May tag na daghang hikapon sa Ginoo, ani nga, kasing-kasing. Si Arog, wag tag 100 diha. Diya say tag 500, SBF dag para sa atong kumbinto. Nahabot na sa 10,200 atong halin, na pay 49,800 ka slots nga available. So atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Salamat sa nagpahikap sa ilang kasing-kasing. Naman gani gyoy kana bang pobre gid ba? Disable pa gyud. Nya ni text siya, Pader, ako yung paningkamutan kada buwan makapalit gyud ko og slot, pero usahay lang kaya di man ko kalakaw, way makahatod ngadto sa kwarta padala, mo nang di ko kapadala. Yawa ning disable, no? Mo palit mag-slot, ni ano yung mga able kayo, magsigir, mag-agi-agi sa Palawan or sa Imluelier. O na, depende gyud kung magpahikap tas Ginoo. Healing happens when we submit ourselves to God, to Jesus. Unya, dili unta ta mo resist sa iyang pag-ayo nato, hinunua, i-welcome nato ang iyang healing touch. Pero timan ang gusto ni Jesus, inighikap niya nato, maliwat ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna, o ang atong lawas ngadto niya, dili ngadto sa yawa. Manindog ta. Mga igsuon, puno sa pagsalig o pagpaubos, mudangob kita sa atong langitnong Amahan, sa atong panginahanglan og moingon kita, mahigugmaong Amahan, dungga ang among pangamuyo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan ug ang iyang mga sakop magmadinawaton sa makaalim nga mensahe sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang atong mga dalunggan ug mga kasing-kasing mamahimong abli alang sa mga hangyo ug yangungo sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga kanunay natong gamiton ang gasa sa pagtabi alang sa pagsangyaw sa himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nagatiman sa mga bungol ug sa mga amang, madasig pinaagi sa pagpakabana ug sa kaayo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo.
Mahigog maong amahan, dungga ang among pangamoy. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong amahan, dungga ang among pangamoy. Nga ang mga nangamatay, mupahulay na nga malinawon, ug sila nga nagbangutan, makaangko na og kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong amahan, dungga ang among pangamoy. Makagagahom o maluluyon nga amahan, ayuha kami sa among pangapanginahanglan ug dawata kining among pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa iman sa mungkuba sa gubaw santusan kining panog kining vino kinabasa kamot sa tao ang imong mga grasya sa mong pangalihan ihatag na kanamo ulangit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa ginuwang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana
Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanno namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala. Aron nga nagapasaylo kami sa mga nakasala.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugan himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ang palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kaayuhan.
divine healing. Ang ato lang buhaton, magpahikap lang gitas Ginoo. Labi na gyud sa atong kasing-kasing o sa atong huna-huna. Salamat sa nagpahikap sa Ginoo og ni palit natog mga slots. Salamat kay inyong tanan. Nya padayon patag pamalit ang atong SBF DAG na apay 49,800 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Ang ato sang HGSN na apay 1,126 slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Hopefully mahurot na ni karong adlaw or ugma ba aron nga malimpyo na ta ini ka Domingo, no? Nya nasa taan ni 50 slot challenge nga tag 5,000 pesos per challenge. Nya ato man tong gi-open pagbalik ang atong investment slot kay nagkinahanglan pa man tag additional amount para sa padayon na pag-construct sa atong kulumbari, daghan pa man nagalastuhan. So naot unta nga mopadayon mong dunay mga 500,000 pesos mo investa sa DSAP nga kuan na anay 25% per annum. Gahapon nakadawat sa tao usa additional na ni, no? Nanatay 160 ka kanini ang slots sa DSAP niya napunan og usa kagahapon. So ato na nang iphon og pila ka buok ang mapuno gikan karon until further notice. So open ta for DSAP 500,000 pesos with 25% interest per annum. Karong gabi naatay vigil sa Alliance of Two Hearts. So good sa alas 9 sa gabi niya inig alas 10 ang opening mass. Ang closing mass inig alas 4 sa adlawon ugma. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord